Mga kamaninay, diri sa kalibutan daghan kaayo ta og mga challenges sa kinabuhi. Mao nang dili gyud ta magpawala sa paglaom mga kamaninay. Bisan tuod og natay mga problema, pero walay problema nga dili masulbad kay ang tanan lumalabay lang. Ang maabot sa atong kinabuhi mga kamaninay, naay tanan rason. Mao nang ang importante karon nga wala kay matamakan nga kana ang katungod o kanang wa kay natapakan nga imong isig ka tawo ug wala kay napasakitan. Kung naa man gali kay napasakitan, pangayo kag pasaylo bisag wala ka nakasala, pero imong angkunon og apil pud ang imong kaugalingon mga kamaninay. Dapat gyud ay nato sang pasaylohon. Kay kung gusto ka makapasaylo ta sa uban, dapat pasaylohon nato ang atong kaugalingon. O diri sa kalibutan mga kamaninay, i-enjoy lang gyud nato ang unsa ang naa sa atoa. Dapat kabalo ta makontento ug tanan nato ipangayoon, dapat iampo sa Ginoo.